Kumusta? Ako si Reverend Dr. Jonathan Kuponokwong. Usa ko ka Unitarian Universalist pastor nga natawo sa Cebu. Nagpuyo ko sa Maynila kadaghanan sa akong pagkabata pero mobisita ko matag summer sa akong lola ug iyaan nga nagpuyo dool sa Gaisano South. Nianhi ko sa US, 11 anyos pa ko. Mao nga pasensya sa akong nabuak na Cebuano. Ang akong ganahan sa Unitarian Universalism kay gidawat ni ini ang tanang tao bisag unsa pa ang atong pinulongan, kinsa atong gihigugma o unsa ang atong relihiyosong pagtuo. Ang labing importante mao nga kita nahigugma sa atong silangan ug sa atong Dios. Bisan unsa pa ang atong pagsabot sa pagka-Dios. Ang maong gugma, mao ang nagpugos kang Reverend Turidio Quimada sa pagsangyaw ni ining maayong balita sa kaluwasan sa tanan. Kadto nga gugma, mao nagtugmod kang Reverend Kevin Mann nga gustong magtukod og simbahan sa iyang lungsod nga natawhan sa Cebu. I hope nga makakita ka og panimalay ni ini nga pagtuo nga nagtanyag og daghang mga pangutana sama sa mga tubag. Blessings sa imong espiritu hanong panaw.